Grabe na yung trabaho, anip. Hapon na po kaya ba, oh? Sige na kong hulat-hulat na rin akong bayar na yung kanusa pa rin maabot ang bayar na ako. Baka baligyan ako rin akong bato ba kay nawa akong problema ba kay nakibayranan ba. Sama itong bayar po na madugayan. Naisan ako ni Bekip. Hubog na ko ni ba? Sige, hulat-hulat na sa akong bayar ba? Tagay sabi, oh, ay, hubog na siya ko ano siguro. Kaya ako naman na isa din rin. Mauna yun siguro na yung bayar akong gihulat ba? Kapit na ba yun tako mo uli ba? Ratso na ngit ba? Grabe ning. Kung bibitaw ng mahinahon ako ba'y lulubayan ng ating Iste, pataka na maglingkod na naman sa ulang. mga kahapon na di na kayang ayusin ng Dili lang sa ka ha, kay nami lang si kasubo. Oh, sige. ayusin ng lambing. Mga pangako pa'y sapat. Ay, boss, mayong hapon. Damay hapon. Hindi nga pansad. Boss, asawa naman eh? Alcohol? Wala na ba na ako? Di man ko COVID di. Bukid may dire no. Mayo kay ning abot juga ba? Grabe gyud akong bulat-bulat ako dire ba nga. So, mo ni imong stone tanan? Kani? Sa stone. Bato man siguro na akong baligya siguro may stone siguro. Ala, blab, sorry, bro. Kani atong ka istorya Unsa man? murag. Ay, English da kay. Kanang Sana meron dili ka siya nga. kanang wala murag way grado siya ng anak ba. Dapat kalmado lang siya, di ba? Oh, si. Murag ikaw ra siguro istorya ani bi, maminaw lang. Mura mag usa man Bas ba? lay bato. Usa man baliton jud man ako ang bato yat. Kay dugay na ba ako nagpaabot dire ba? Dugay na ako nagpaabot sa mga dire mga pila na ako kaadlaw dire. Ako na ako gasto ning ilim nun ba? Grabe nagutang na ko dito kay paliton ba daw ni mo. Pila may pakyaw nimo ani? Pakyaw na ni ko ani. Duha na katapok katulo to. Nawara ni 150. Ah. Grabe po na kamaloy hangyo ana. Wala na hangyo ni boss kay anihan ba ako blind buyer gay na din no. Buntag pa. Wala ko gidil kay mao biyan talag 250. Isang gamay lang yun hangyo. Wala na hangyo na kay. Barato na yun, grabe ni. Ating dakwag gilan sa ni mani ba? Sige na siya nimo anihan. Ha? Dako kay taginan siya ni. Kay kwarta man ang di good. Si kwarta uy. Dako lagi ning kwarta lagi. Ay, ngano Boss. man jud? Saan jud ni bato ni boss nga ano nag-order medyo kasak bato boss. Saan jud ni. Unsa man kanang i-reprap niyo sa inyong balay o kanang i-art ninyo kanang mga landscape nga banat ba? Unsa man Unsa landscape? Unsa art? Lugod ako man hinumog lugod. lugod man Sa man tawad? Unsa man ang mga taga Isa ka tuig akong way mga minimum lugod ani ba? na mga tao da. Daga lagi mga bulay mga tao da. Isa ka tuig ang minimum ani. Sa lugod imong istoryahan. Lugod ba sa ato mga lawas ba na unsa man Ay ka? sus, kung mauhan pa lang ay nganong gigamit pa man nimo akong sakyanan para raday sa ani nga bato? Magulat ta uy. Istoryahay mo kaugaling. Bulang mo hino mo nga. Istorya dam. Sige, dagan nun. Kinatid mo ko. Dagan. Bus. Ito kay klaro ba ikaw mo hinundan ba?